usa ka malipayong adlaw kaninyo mahigala. Magduyog na pud kita sa pagsaksi sa inyong mga istorya. Mga pagbag-o dinhi sa inyong komunidad, mga istoryang puno og pagdasig o mga problema nga atong giaksyonan. Sa usa ka oras, kuyugi kami sa among pagbisita sa inyong tagsa-tagsang barangay aron personal nga iatod ang mga proyektong alang kaninyo. Kini si Atty. Carlo Nograles. Ug kini si Ching Amor, nagatuo nga walay pili ang programa nga progresibo tungod og alang kaninyo. Busa, tan-awa kung giunsa ni tandog kaninyo ang inyong mga alagad. Ang programa ang puno sa tatak sa kalambuan. Mga higala kini ang Kongreso sa Barangay. Samtang aduna pay mga proyektong gidalit alang sa atong kalambuan, padayon ang atong pagbisita sa nagkalain-laing barangay. Asa na po kita muduaw karong semana, tan-aw na! Maayong adlaw, si Mimi Bungguyan kini. Salamat ug nakabisita kamo. Tara, mag-enjoy ta. Ilibot ta kamo sa among barangay. Ang Matina Playa ang usa sa 14 ka barangay nga nasakpan sa Talomo District. Ikatulong siak kini sa Matina. Matina Crossing ang sentro, Matina Panging adunay bukid nga parte, ug kini ang Matina Playa ang adunay dakong parte nga tubig. Ang ngalan sa barangay gikan sa pulong nga Magtina, kini gikutlo gikan sa panginabuhian kaniadto dinhi sa among barangay. Mao kini ang pagtina og material para himuong hapin sa salog. Adunay 358 hectares nga kalapdon ang barangay. Ug karon mokabat na sa hapit 33,000 ang mga lumulupyo sa Matina Playa. Sa pagkakaron, ang among barangay gipamunuan ni Kapitan Jimmy D. Pulikit ug among barangay kimakit-an dinhi sa Del Carmen Village. Tungod haduol kami sa dagat, ang kadaghanan sa lumulupyo dinhi ang panginabuhian na pangisda. Dinhi usab nahimutang ang Pawikan Sanctuary ug dinhi sa baybayon sa Punta Dumalag ginapahigayon ang tinuig nga mangrove tree planting. Ug tungod usab niini, atraksyon sa maong barangay ang nahimutangan sa park na suruyanan ug tambayanan nga nagiilang nga baywalk. Naglaray usab ang mga iladong beach resorts nga kanunay puno sa bisita sama sa Bungguyan Beach Resort, Feliz Resort, Seagull Beach Resort ug uban pang mga bag-ong tukod nga mga resorts. I hope nag-enjoy ka mo sa atong pagsuri-suroy sa Barangay Matina Playa. Sa pagkausap pa, ako si Mimi Bungguyan para sa Kongreso sa Barangay. Unsa pa kahang istorya ang idalit kanato sa Barangay Matina Playa? Padayon ang paglambot sa pagbalik sa Kongreso sa Barangay. Maayong adlaw, ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program ni Speaker Prospero Boy Nograles, kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbooks sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulunghaan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang ilang pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlos sa notebook! Ug magkat to naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na po ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K! Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa atop sa atong pagtigom-tigom.
Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduwa, ikatulong distrito, kita usa ka patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong team. Maayong adlaw, ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak Kay. Karong adlaw atong i-feature ang skills training sa food processing na atong gihatag sa Catholic Women's League dinhi sa Barrio Obrero. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam para sa Kabuhayan program ni Speaker Prospero Boy Nograles kundiin nagahatag kita og kahibalo sa atong mga trainees kabahin sa panginabuhian. Kini maong programa nagsugod sa tuig 2001 pa ug hantod karon ato kining ginapadayon. Daghan kayong mga pagkaon nga naabil namo nga among ikahatag po dito sa among mga anak ug makatudlo kami sa among mga next generation. Daghan kayong salamat sa kinatibukan sa CWL. Magpasalamat kami kang Attorney Nograles nga kani nga program iyang ipaambit sa amoa. Ug mao kadto naglangkob sa atong programa kini si Carlo Nograles. Makita-kita na punta sa sunod semana dinhi lang sa Tatak Kay. Buntag diya sa kong igsoon diya sa Bahada si Emma Mandriquez. Nangumusta ko nimo? Hello sa mga classmate, mayong buntag. Nga sila Rowena, Mixis, Ella, og Norhata. Og sa ako apong maestra, hello ma, mayong buntag. Nag-greet lang ko nga sa akong bana nga si Rolando og akong anak si Merlin og si Marlon. Ang paglabaw sa estado sa atong kinabuhi, mas mapadali kung hawan ang dalan nga pagkaagian sa kalambuan. Mga pasemento sa kalsada ug uban pa, ihatod sa atong mahigala nga ang singgit, okay ka. Tumong sa atong panerbisyo publiko, ang matod ang kalambuan sa tanang dapit dinhi sa unang distrito sa Dakbayan ug aron kini matuman ang paghapsay sa mga dalan paingon sa tagsa-tagsang komunidad ingon man sa gambalay o dapit sa komersyo ang usa sa atong gitutukan. Ang kapin 3 kagatos ektarya nga land area sa Matina Playa tugkaran sa 6,000 ka mga panimalay ug puloy-anan sa halos 33,000 ka mga lumulupyo ug kini sila nagsulod gawas sa mga dalan palibot sa maong dapit. Apan, ang mga dalan dinhi ilado sa mga lumulupyo nga lubakon ug lapukon panahon sa ting-ulan. Ug kini nga mga pulong maupod ang among nabati sa among pagbisita sa lugar. Ang mga lumulupyo ug kining mga tricycle nga nagaagi diri pati sakyanan maglisod jud kay perting batsiha. Ang mga estudyante diri ug mga eskwela magkalapok maabot sa eskwelahan. Moabot ang ting-ulan, mo niya mga problema sa mga residente dire kay malapok unya daghang tubig kay libaong man siya. So ang dalan na mo halos murang nagkalapukan kay murag katangkungan ba. Di say maghubo mig sapatos. Ang mga pagsaysay sa atong mga higala may tungod sa ilang mga way-ayong mga dalan, igo lang aron kita mubuhat og aksyon aron kini masolusyonan. Then last year, ipasudlan mi diri og proyekto ni Congressman Speaker Boy Nograles through Carlo Nograles. Gi-develop nila ni gisimento o na karon hapsay ang dalan namo karon ug ang mga lumulupyo sa mga kasikbit nga lugar sama sa Puli, Cristina Village ug sa Pag-asa hapsay na ug maayo na kayo karon ang among pag-agi dinhi. Dako kayong kalahian sa karon kay nasiminto na ang among karsada. Og hinaot pa unta nga matiwas gyud og siminto hanto dito sa Picas Street sa Santiago. Og sa karon nga nasimento na, nagpasalamat sila og dako nga kini magianan nila og tarong ug hapsay na nilang pag lakaw-lakaw sa matag adlaw. Di na ko maglisod og labas ang uniform. Di man sa una nga hello, hasta ko gawa na mabot na dinhi ang lapok. So, sa una, magkabuang ko gusto-gusto sa mga uniform. Tapos, sa una, kay kanang
tay magbaha, magulat pa kog tricycle para lang makagawa sa kanto. So marag karon kay marag easy na mo life. Di na siya para sa unang kanang hassle. Ang kalipay sa atong mga higala, misalingsing human migahin ang opisina ni Speaker Boy Nograles ug kapin 18 milyones ka pesos nga gigamit sa pagpasemento ug repair sa mga kalsada dinhi sa Barangay Matina, Aplayan. Ang pagpasemento sa mga kalsada ang usa sa mga naglutaw nga programa ni Speaker Nograles dinhi sa unang distrito. Kini ilawom sa programang Oplan Kalsada nga nagatulod sa pagsulod sa kalambuan sa matag komunidad, pamaagi sa pagsemento sa mga kalsada, patukod og mga covered courts, canals ug uban pa. Ug sa atong pagbisita sa lugar, saksi kita sa pagbindita sa bag-uhay ra nga nahuman nga kalsada dinhi sa RPJ Village. Maunang lakip mga opisyales sa barangay makasaysay usab sa mga kabag-uhan dinhi sa Barangay Matina, Aplayan. Bisan tinuod nga nag-budget mis among sariling kwarta sa barangay, pero kung kanalay among gisaligan, wa gyud mahitabo sa among barangay. So dili gumikan sa atong Speaker Boy Nograles o kang Attorney Carlo Nograles, di gyud siguro masiminto o di gyud matagana tog karsada, covered court ang atong mga katawan o kasilinganan diri sa Matina, Aplayan. Natural kung adunay daghang proyekto mahulog na nga mauswagon ang atong katilingban. So kung mauswagon na atong katilingban, ana-anay daghang mga investor nga mosulod. Ang mga pagbag-o dinhi sa Matina, Aplayan nagdala gayud og kalipay sa mga lumulupyo. Maunang wala sila'y laing malitok kundili ang magpasalamat. Ang mga homeowner o mga tao dinhi nga nakabenepisyo sa kalsada, mapasalamaton kayo kay Speaker Boy Nograles. Nagpasalamat yun ang mga tricycad o lumulupyo dire nga hapsay ang ilahang pag-agi. Nagpasalamat ko unang-una sa atong halangdong speaker si Congressman Prospero Boy Nograles o ang iya pong anak nga si Attorney Carlo Nograles. Inubanan sa iyang mga mabtikong mga kagawad ngani sa Matina, Aplayan. Kani nga dalana ipasiminto gid. Ang mapaabot sa matag higala ang mga pagbag-o nga angay ngadto kanila, mao kini ang among dako nga pangandoy. Ug hangtod dili ni matuman, andam kami nga magpadayon sa pag-alagad sa atong mga higala. Ang Barangay Matina, Aplayan, ehemplo lang sa mga programa nga ang tumong mao ang tinigom nga paglambo sa dakbayan. Ug tungod happy na sila, okay ka. Dunay mga hagit sa kinabuhi nga hastang kaaslom. Apan, unsa nga kalipay kaha ang madangat kung kini nga kaaslom gamiton padulong sa maayong kaugmaon. Musunod na ang Barangay's Most Wanted. Adunay giukay-ukay sa dako nga kalan, pag-abot namo sa usa ka panimalay dinhi sa Barangay Matina, Aplayan. Ang mga tawo usab nga among naabtan, nag-andam atol sa usa na pud ka adlaw sa ilang panginabuhian. Kini ang panimalay ni Rodrigo Coma, ilado dinhi sa ilang komunidad sa iyang gam-anan sa atong paborito, sampalok candy. Ang sampalok o tamarind sa English nailhan sa kaaslom sa iyang bunga. Ang iyang kaaslo mapuslanon sa atong mga kusina. Adunay mga sudan nga ang nag-una nga sagol mao ang sampalok. Apan tungod sa kaigmat natong mga Pinoy o sa hilig nato sa pagsagol-sagol sa mga lasa sa pagkaon, wala misilbi ang kaaslom sa sampalok ug kini gigama pa isip usa ka candy. Sampalok candy nga mao ang panginabuhian ni Kuya Rodrigo. Nagsugod niya atong pag-loan gani sa Sayaki. Kami ang pinakauna diri nga gihatagan og kuan gani. Dito nagsugod og hantod karon. Ito padayon. Dali lang ang paggama sa sampalok candy. Sampalok ug asukal lang ang nag-una nga sagol. Ang sakto nga pagbali-bali sa sampalok sa kalan o babinantayon nga paghulma sa matag sampalok candy ang sikreto sa maong negosyo. Asuluman ang sampalok, apan maukini ang nagdala og dako nga ngisi ngadto sa pamilya ni Kuya Rodrigo. Nalipay ko nga nakanegosyo ko ngayon ani.
Diri gud gibuhi na ko akong mga anak na gagmay pa ni sila. Ang pagbuhat og sampalok candy mao ang gigamit ni Kuya Rodrigo aron buhion ang 7 niya ka mga anak. Tungod siya piyudo na, siya lang ang mibulig sa mga panginahanglan sa iyang pamilya. Maripayon kay nagtagaan ko mig opportunity na mo nakatabang pud sa amo proud jud sa akong papa kay na pahuman ko niya og high school. Ang gihatag nga suporta sa opisina ni Speaker Boy Nograles pinaagi sa Self-Employment Assistance Kaunlaran kon CAK. Dako nga tabang sa pamilya Coma. Kay tungod dinhi nagsugod ang mga pagbag-o sa ilang kinabuhi. Karon, ang ilang mga produkto andam na para ipamiligya sa mga tindahan dinhi sa Dakbayan. Ug sa matag palit nato sa ilang produkto, kinisusi sa ilang maayong kaugmaon. Katong mga tao nga nawag po asa dili man pwede ko nga mintas buhi taning kalibutan nga mao ang tagpag-asa. Paano gyud ta? Medyo bisag ano pa nga bisag karong adlaw tay pamaw mita gyud tag medyos nga makakita ganita. Sa karon po naglison mo karong panahon na. Maayong adlaw ug welcome sa usa na pod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang distribution sa mga textbooks ug modules sa mga public elementary schools dinhi sa Dakbayan sa Davao. Kining maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam program ni Speaker Prospero Boy Nograles kundiin ang tanang mga public elementary schools sa una, ikaduha ug ikatulong distrito ning Dakbayan sa Davao makadawat og libreng modules ug textbooks sa science, math ug English. Gawas ani makadawat pud sila og mga libreng tambal ug ato pud gitagaan og mga libreng notebook ang mga estudyante sa maong mga tulungan. Thank you. God bless sa Nograles family. Magpadayon ang lahat pagtabang sa kanyang mga kabataan na mo. Thank you, Tito Carlos and Notebook! Ug magkat ko naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na po ta sunod semana dinhi lang sa Tatak K! Tig hapsay sa dalan alang sa kaugmaon. Tig patukod alang sa padayon nga pagtuon. Tig panday sa atop sa atong pagtigom-tigom. Sa serbisyo publikong gidalit ni Speaker Nograles alang sa una, ingon man sa ikaduha, ikatulong distrito, kita usa ka tig patuman sa proyektong infrastruktura. Kini si Grego Pantig, ang inyong tig. Welcome to your house. Welcome to the house of the people. Dito ho namin ginagawa ang lahat ng mga batas na tumutulong sa inyong lahat para makatayo ng isang matatag na bahay. Matatag na hanap buhay at matatag na kinabukasan. Bahay ng Pilipino, buhay ng Pilipino. Maayong adlaw ug welcome sa sunod ka episode sa atong programang Tatak K. Karong adlaw atong i-feature ang skills training sa food processing na atong gihatag sa Catholic Women's League dinhi sa Barrio Obrero. Kini maong proyekto sakop lang gihapon sa Oplan Kaalam para sa Kabuhayan program ni Speaker Prospero Boy Nograles kundiin nagahatag kita og kahibalo sa atong mga trainees kabahin sa panginabuhian. Kini maong programa nagsugod sa tuig 2001 pa ug hangtod karon ato kining ginapadayon. Dagha kayong mga pagkaon nga naabil namo nga among ikahatag po dito sa among mga anak ug makatudlo kami sa among mga next generation. Daghan kayong salamat sa kinatibukan sa CWL. Magpasalamat kami kang Attorney Nograles nga kani nga program iyang ipaambit sa amoa. Ug magkadto naglangkob sa atong programa. Kini si Carlo Nograles. Magkita-kita na punta sa sunod semana dinhi lang sa Tatak K!
Hi, classmates sa dance. Na si Margie, Luigi. Si Amay, happy birthday, May! Happy birthday sa tagamaang nga si Ed and Angelo Roplo. Yeah, hi day sa mga taga Maharlika Village, tanan mga silingan namin. Hello sa tanang mga kaubanan namo sa Siaki, sa Maharlika o sa uban pa mga miyembro. Mayong adlaw. May mga igsuon kita nga napili nga mopuyo sa gitas-on sa baybayon nga sakop sa barangay Matina Aplaya. Ang ilang mga panimalay ug kaptangan, lakip na ang ilang mga panginabuhian. Sumpay na sa mataghapak sa mga balod. Apan ang peligro nga ilang giatubang, kinahanglan nga aksyonan. Kini ang atong ipaminaw dinhi sa request ng barangay. Dinhi sa Punta Dumalag, Matina Aplaya, ubay-ubay pud natong mga higala ang nipili nga mapuyo. Sa baybayong dapit sa barangay, ang ilang mga balay naglaray. Ug tungod sa kalapad sa dagat, kadaghanan sa ila ang panginabuhian mao ang produkto sa kinaiyahan pinaagi sa panagat. Ug ang ilang simple nga kinabuhi nakasakay na sa balod. Apan unsaon na lang nila kung ang kinaiyahan na ang muhapak kanila. Ang ilang mga panimalay, lakip na ang ilang mga kinabuhi, mabutang kanunay sa dakong peligro kung muhapak na ang mga dagkong balod. Ang salbabida nga mo panalipod sa ilang kinabuhi ang gihangyo sa atong mga higala dinhi sa Punta Dumalag. Ni adto dako pa kay ni ang lugar diri sa dapit sa kadagatan ug aduna pay daghang mga mangrove nga mga tanom tungod sa mga panginabuhi sa katawhan nga tinanong sa tao ug ang tao ra pud ang naguba nining lugara. Pero so hanyo kami nga unta pangayo hatagan kami og seawall labi na namo diri namuyo ning dapling kadagatan. Ma'am Nenita Aranyo, ang inyong hangyo nga seawall naa na sa listahan of priority projects ni Speaker Nograles. Naghulat na lamang kini og pondo ug as soon as maabot ang budget gikan sa national government ato kini i-implement. Bueno mga suking tigpaminaw, laing adlaw na pod sa atong programang Oplan Kalambuan sa barangay ni Speaker Nograles ug laing barangay na pod ang atong giadtuan dinhi sa 1st District sa Davao City. Ato na pod gibisita ang Matina Aplaya aron sa paglaunching sa duha ka CIK associations dinhi sa mong barangay. Ang duha ka CIK associations mao ang Maharlika Village Women's CIK Association ug ang Cristina Village Business CIK Association. And of course, kauban nato dinhi ang mga kaubanan nato sa Team Nograles, ang ato mga kugihan nga mga barangay kagawad, ang mga opisyales sa duha ka CIK associations ug syempre pa ang mga beneficiaries sa maong programa. 7 ko ka tuig nga naglingkod isip usa ka barangay official o kagawad no ninyo og saksi po siguro mo nga isa ko ka chairman sa Committee on Infrastructure. Abi ninyo kung magsaligta sa barangay fund, ambot kung sa porma sa atong barangay. Mauna akong pagpasalamat og dako sa mga Nograles kay wala ang team, ambot kung sa porma ning atong barangay. Pasalamat ko kay nakatabang yun na sa among pamilya, sugod-sugod og negosyo. Yeah. Ganang ginagmay lang, dili lang dinagko. Kana lang akong ipasalamatan og akong mga membro, hinaot unta nga. Pag abot sa panahon, ato ng palambuon kay dili lang kita magmalipayon kung dili kitang tanan. O kanala akong gipasalamatan. Salamat kayo. Ginagmay lang ni siya pero at least walay interest, way tubo gini. And of course, 1 year to pay and then napatay second level. Correct. Then humanian na kung magmalampuson kining si Joanne, makahimo pa ta og women's cooperative bisan pa man ang Team Nograles. Ang ako na ikasulti sa akong nahulam sa siya nga dako kayo na nakatabang sa amo, sir, kay dili na ako mag 5-6 para kapital sa among negosyo. Mayo. O, amo gyuning paningkamutan, nga